Anya laki din! Ay na, dandani saan ka nailasin, bitang? Anya? Ay, si kakit di mo't beshi. Manutawan mo't asaan ta nagkitkita, gapu iti kabayag mo iti syudad. Sa bagay mo't kiti At adamot nga minapimintas ka. Promise. No kasano ti kinapintas mo idi, at adaman itan. Tsak to pa'y mas asikaso ti bagi kon manipon naganakak. Ti anak ko, ti kanayon kong as asikaswan. Ay, basta. Napintas ka lata. Nga speaking, kumusta kayo mo ni anak mo? Okay laang, friend. Kinapudno na, saan kami nga agsubli dyan syudad. Dito yak laang namang sapul iti panggedak. Ay, katuan Nasaysaya at pay, taaddadag iti naganak mo akatulungam ang mga iwan iti anak mo. Kat ti ama ti anak mo nga sa dino alubong ti ayan nan. Ay, tsak amo no sa dino ti ayan na. Kan manipod pimanaw, awan damag ko kan kuanan. Una yan? Ala, sa napali. Amok akabailam apadakkilan ti anak mo asikalaang. You're so brave, bitang. Abay, pudno ka di tinadamag ko kasinsin? Nga anya kasinsin? Nakaawid ka nun dito lugar tayo da bitang ganti anak na. Katuan mat, edi na minsan pa alawas Kasta ka di. Napalabas ko idi na minsan. Pansinak ko ma, nauna anak mo't ngamin tibain. Apo, at dapay labain mo mat, kunwari ka pa. Si kagad di mo't. Ang mabitlaan kasinsin. Pudno ka di tinangag ko anagsina ka no da bitang ganti ama ti anak na. Wen, pudno ka sinsin. Sumakabilang bahay ka no ti awanan baing ama ti anak na. Kasta ka di. Mabalin ang arod nga armag ni bitang kasinsin. Total, saan damat nagkasari ti salbag nga ama ti anak na? Anya? Wan kasinsin, tulungan lakman gid taarmag ni bitang. Agayatak at talaga kan kuhala kay. At dayta ka man ako nakon. Nga mabitlaan, damagam tuman ni bitang. No normal nga impas ngayon na ti anak na wano si Sarian. Ha? Anong connect? Siyempre, oray single mom, basta si Sarian, mayata ninsan. What? Among bare, agayatak yun ni bitang. Ngam kasla mabay nakagdaton kan kuana. Anya, kasano nga gayat ka manan kinibitang nga ibagbaga? Kaano lang din ako ng kanya armom ni Mirna nga anak ni Bakit Saling, paray. Saanin bare? Tapay nga nagpintas ni Mirna, paray, uray single mom, kit saan amadlaw nga dan anak na. Oy, napindas ni Mirna. Awan makunak no may papaniti lang ha. Iso na lang ta normal mo't gaya managanak. Ha? Anya ti kayat mo asawain, paray. Kastoy na pare. Nibitang ngamin. Single mom agbayso. Ngam si Sarian ti anak na siya. Nay. Anya ka din dahi tangay bagbagam, paray. Maawatan mo tinatikayad ko asawan pare. No normal ngamin anak-anak. Ay, awan na. May mayat ti si Sarian pare. Basta. Hey, alaman nga raw, nung mapagwin mo ni Bitang, sapay ko mga raw, paray. Ma'am, Bitang, di awan pa anak mo. Agayatak kan kan. Anya? Aging gaitang at anak mo. Ay ayatan kalata. Awan nagbaliw ko nagtumad. Hay, naku Lando. Bartak mo laang dayta. Wano saan? Bisin mo laang. Anya, Ingkakit mangan. Bisin mo laang dayta kunakmanan. si kakit di mo Bitang. Budno di bagbaka ko nagtumad. Pangasim aklunam kumamutan di panagayat ko. Ay, ibagbaga akon Lando. Awan panawon ko kadagita bambanag. Kan may sa anak kon amamati iti ayat-ayat. Ha? Nagado mo dita ti babalasa nga mabalin mo nga arman. Apay asyak pay laang nga da anak na ti pagsaysayangam iti oras. O naigan Bitang. Orayad anak mo si Sarian man. Virgin lata. Adda ka di ibagbagam Lando. Ay, kwa.
Awan. Mala. Inakon no di na kaya't akasarsarita bitang. Agsubli akto no mausawa na. Nabarte ka man no saan. Basta, saan nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, bitang. Ne, ko naklakit din no sino tinakadumag ang nabartag si Kamot. Gayam lando. Dayjay tuman nga na bitang. Ha? Taapay ni Bitang? Hindi lang nga ron kayat. Arar ba? Nga bawal makita nga sinyales sa kayat na kamat. Unay kan lando ka, ano lang idinagsabat ta, takunam kanya nga nagapukak, ijay ayan ni Mirna. Kung naman napan mo inaram sa ita ni Bitang manon. Ni bitang gayam ti kayat ko, nana. Sana ni Mirna. Anya? Kaya't kukuman ni Mirna. Saan mo gaya masisarian ti anak na? Anyat kayat mo nga sauan? Naimag ba ni bitang? Ta sisarian ti anak na. Kahit nasa wen, nana, a virgin pa lang. Sa lakas kinimir na this virgin. Nay, una yan. Anya ka di day nga ibagbagam, lando nalabos kamot. Ba't naman? Isoli pa ito ko ni Mirna. Ta saan mo ta, virgin? Nibitang latan, ta sisarian ti anak na, nana. Nyalagit din. Sika manan, Lando? Un bitang, siyak manan. Anya? Apay ayang agkara sublay ka dito'y balay me. Kaya tangarun kang ka. Sabi lang kumataglunan nak. Promise. Napudno ti ayat ang marikrik nak para kang ka, bitang. Anya? Sigalaeng ti babay alinahon na ti pusok. Agraman na ito'y dalam ko, bitang. So aklunan na kuma. Pangaasim. Kas iti kanayan ko nga ibagbagakan ka, bartek mo laang dayta. Wano saan, bisin mo laang. Ingkakot banganin na. Saan man? Saan ko abardag na ito? Nagsugak pa eh. Mangan ka nga'y bagbagamot. Pangasi man, Lando. Saan ka kuman nga agsubsubli diti balay? Ibagbagak mo't kan kang awan panawon ko iti kakastabang banag. Ha? Nang runa ita nagmaditirikrig. Sumruman ng TOTI ko. Nagsakit ti bagbagik, iso pa nga asim man. Saan ka amang istorbo dito balay? Day, tumulang alam daw, ti pagkasawam. Ay, uray sa ano, nanakaw. Saan mo ta talaga, tatang? Awan planok ang mga klon kan kuana, ultimo. Nasaya at no kasta. Day, ki din nga tayo, ti pagkasawam. Uray awan. Sakit ti ulo lagi ti lalaki. Nang runa iti mamarta kakas kan kuana. Ay, wan. Iso nga uray, niya pa iti bagbaga na king ka. Pangasay, tasaan ka kumabasta mamatay. Amok, ti ugali na jalan daw. Sana talaga, tatang? Awanan talak ko iti lalaki. Ibagaman king kuana, saanan kung umay dito balay. Marurunak ta kitaan na. Kanaan ko ba't kay baga, ngam nakulit latamot ti loko alando. Saan nga glablabos dayay, makaraman ko naktumay. Kahit masawen, mapan kayo hospital, Beshi? Uwan man, Beshi. Manumotin nga daw sa anak unay ang makaisbo. Hay naku, Beshi. Saan mo na papayagan dayta? Ingkag pa-check-upan. Mapana ka talaga, Beshi. Simro nga min man ang TOTI ko, iso akastoy. Kurang kay ti danom, iso akasta. Saan mo nga min aliwayan ti uminom iti danom? Nang runa ita na puto ti panawen. Ay, huwag nga rod. Sapay la ko ma, ta sa anak ang makonfine. No iso ti pagimbagam, apay kiti na saan? Ano sam, Beshi? Wanan anya ngay nga rod. Ala, ingka nga rod agsukatan. Takaduan ka man langan ama pan iyo hospital? Ha?
Sigurado ka? Wen beshi, anya lakit din. At tay taka man ako nakon. Kaslawan talag mo kanyak. Intakit din. Oh, sigaw mo'y gayam. Baklaan ang ngir-ngir. Anya? Hay! Saan nakauawagan anang ngir-ngir? Tama ano anya piti maraming kuken ka. Ala, bakla na pintas kunak manlatan. Da! Akala mo naman kung gwapo. Maangaw ka man. Ang mabit lang. Abay, papanam katrabin. Siguro damanin kasi narak mo alalaki niya. Ay, wen. Kasi narak ko ti ama ni Bitang. Ah, tapay. Agayan ayat kayo iti ama ni Bitang. Kaya't mo asawan, no aklunan nak ni Bitang, siganto ti katugangak. Ay, nagalasan. Amon si Kalando, nagala sa talaga ti taray di panunot mo. Isama pa nang ijabalay da Bitang, tain nak ipakaam mo iti amana anak konfay ni Bitang iti ospital. Ah, anya? Apay, nan ano ni Bitang aya? Simrumanin ati UTI na. Kinagduak itaya mapanla ko magpa-check up. Ngam inadmit damutan. Kasta ka di. Kat, kumusta nga ni Bitang? Sabay ko nakamapan ko sa rungkaran intun bigat kat. At di ospital nakakatiter. Saan kit nga ruta makaisbo? Anya, nakakatitar. Ay, awan ang rod. Si Sarian ngagpaisot anak na. Ngam, agkat katiter gayam no sumruti yote ay na. This virgin lat tangarod ah. Aniya? Apay ngay paray, kastamot tinti langam. Kasla ka lang na upay. Saan lang nga kasla pare? Talaga na upayak. Ne, tapay ngay paray. Lamukla ko ma. Intultuloy ko lang tinagarang kinimir na. Salbagkit di. Anya? Ay, saan ka mawatan pare? Puno si Sarian da anak ni Bitang. Ngam tunggal sumruti yote ay na. Kat ikatiterda. Kit anya ko matimadi iti daytay. Kat this virgin lataa. Anya? Ay, unay kan pare. Tilay bagbagam oh. Puno kun kunak idi anak piyapay ni Bitang. Ta saan asisarian ti anak na. Kumpara kinimir na anormal ang naganak. Iso adis virgin at talaga. Ngam nakarkarumot gayam ni Bitang. Ay, unay kan. Nukastamad lang. Mangsapol ka iti balasang armam, pare. Saan kita da kita single mam ti pagparpari ko ta makasta? Naupayak ka talaga kinibitang pare. Manipo dita. Sarte nga akon. This virgin mat gayam. Kanyalakit din. Anyat ko nang sardangamon ni Bitang, taapay ngay lando. Kanayon mat gayam nga agkatiter. Tunggal sumruti uti ay na. Kit anya ko mati problema iti dayta. This virgin. Paunay kan lando. Ay, di kagkamkamali ang mangibaga iti data. Ay, pagsawsawan na kadadjay ko naktumot. Nana. Inton kwan, ibaga na ken ka naglaing kangag sa iti kasta, ket awag matlangam, in short, nagalas data rupam. Ni Nana mat. Nagalas mo tunday tanga ibagbagayo. Ket pudnumet, saan aya? Iso pa nga asim, saan mo nga ibagbaga data ti uray asinno, nakababain. Among beshi, kahit ko mo na pagsasawan da di alando? Ha? Taapay. Ada ka di basol na ken ka? Kunamat lano gwapo, kunamat lano adalangan na tuloko. Awanan ba hindi salbag alalaki? Mabit lang Bitang. Apay ayan nilando. Indanon da kanyak, anapan na kanon bagbaga iti tattao, asaan na kanon akayat? Saan na kanon nga ituloy, ti panagaram na kanyak, gaputa sa anak kanon a virgin, aguoyong? Anya lakit din nga minday di alando aya. No agsasaw, kunamlan o gwapo. Kunamlano adalangana, saan to pa'y anak kogit, yawanan bain? Aniya? Nilando? Saan anak kugit? Wan, beshi, amok tanitatang ko amis mo tinangibaga, idi ati maray ni Lando, idi pa nagkukugit, idi ti ubeng. Gaputa mabutang.
Napan ka no naglambang iti kataltalunan gapulang iti buteng na. Anya? Ay, una yan. Sakit nagsasaw ko namlano. Ay! Ay na, makitak na dadya alando pagsasawa ko naktumad. Amom si Kalando, feeling mo launay kat nakagugwapo ka, salbag ka. Ha? Nagsakit mo to ni tibagis day tayong bagang bitang. Unay kan. Abay, amo ayo tinagalas tila nga na akaskan ka ti masakitan. Abay nga ibagbaga mi ti tattawa saan na kun akayat kaputa dis virgin ak akun kunam. Ha? Kanayo nak ang makatiter. Tunggal sumro ti UTI ko. Yung kastakit din ti mapan mi bagbaga. Apay ti panagkunam kat kayat kamat. Agraraman katap na amam. Anya? Agasaman, napili ka iti babae ngar armam. Piliyam ti virgin kan dis virgin. Kat si kanto pa mismo saan anak kugit. Aguoyong. Oy, bitang. Saan ko mamata kasta ti palagsasaw mo ah? Unay kan? Saanan ang maulit? Promise. Basta saan mula ko mga ibagbaga na itano ado ti tao. Nakababain lakit di. Oh, mabain ka mo't gayam. Ngam si katiag sao, feeling mo, nataer ka. Uray siguro asino a babae, saan a pumatol iti support kan awan lang nga naakaskan ka. Ay, salbag. At dahita, muapay nga minakasta ti bagbagang pare. Ogis ti sabahan na tayo dyan, bitang. Kung namlan ay suti ka pintasan. Saan mat? Pangit lang aro din. This virgin pa At anak na. Kung kanayon ang makatiter. Salbag. Na, sumangao ka pa ilang ngamin pare. Inton kwan, nadama kang kit maidanon tumanan keng kwa na. Ay, yan niya laki iday. Aon bibiyang ko. Nagsakit na talaga tinagam ko kan kuwanan pare. Magsakit nga sasaw ni bitang. Apay, imbaga naking ka, ngawan lang aro din langam, saan ka pa anak ko gay? May sakamot abrog. Ha? Nawan na sayahat nga ibagaman niya. Panawan ako man dito. Pare, dahil nga minti bagbagaking ka. Alwadam na kiti ibata masao. Tano isublida king ka. Amangan, no saan mo amaklaw? Anya. Isualiklikam nga agsaw iti dis virgin nga kay bagbaga pare. Tamasair ka mga rod, no ibagadang awan langam. Saan ka pa anak ko gay? Ay, anya laki din pare. Agbaliw kan pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.